back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, Onggoy, Tisoy! Ang nasakit sa ako tiyan. Okay ka ba tiyan? Okay ka ba tiyan? Magjugjo ka ba yun diyan? Bisag nabunog na ka diyan? Ha? Oh! Kini. Hala! Pistola ka na sa pon! Tulong ka na ade. Uslan mga gay ka ko. Mas may pagpatyod ni ka. Kini! Ayaw! Ah! Hala! Patay na sa ko. Ulihait ako para mataas-taas. Pusil ni mo siya, Bogart! Mga hanggaw! Nagpasalba pa ko sa ibabaw! Karon mo na yun ni. Itumong ko na sa imong Ay, kadiyot tong Bogart ha. Ala no. Mora ni patyo nun. Paano ba kadang? Sa di ba ko hingpit mabantay mo, tana lang kong balik ni lalat. Huh? Unsa man na? Kinsa man yung lovely mo, kiningkimpang mo ako. Wah! Ala no. Laba ko ni mo o dili? Dili lagi! Ano na, pati na kubuhan! Pati na kubuhan! Sige na! Islam ba ko pinagbahan? Sige na! Aw di ay! Kiningay mo! Ay, isa! Ay, wala. Unsa ron? Hala, pulis! Ha? Bogart, polis, Bogart! Malayo sa dili! Tanalala, tana! Oh. Ba't si talala? Dagat, bukan! Dipili rin mong motor! Buwang na! Buwang to, Hana! Na yung motor, dipili! Idagan noon! Kawatong yung motor namin. Balik na rin, bukan! Kuwari mong motor, oy! Talawan na rin mo, kuwari! Simpat lagi. Nagtuwa mong pulis. Ako rin oy. Ikaw din na, do. Ikaw din na, do. Ha? Pinokyo! Pero, Gilag siya ka. Ha? Kulata ka, Bugay? Kulata ka? Pinokyo! Where are you? Pinokyo! Asa ka to siya paingon? Pinokyo! Palalat! Palalat! Lat! Palalat! Oh, gipahunang magod nimo ning imong motor. Ay kabla ka oy. Layo na ta nila. Kamagdito gyud nimo, Bogart, oy. Bad boy gyud kay ka. Tingalig ba priso kang ining gibuhat nimo? Sige ka na bang balik-balik sa prisuhan? Wa ko mahadlok oy. Ako mo'y siga sa atong dapit. Mga tao din hadlok kay na nako. Kay kung musumbong sila, piti gina sila nako. Pat yun gagod sila. Bogart! Mupatay kag tao, mapriso kag dugay. O ka na kung madakpan ko nilang buhi. Unsa? Unsay buot mo ipasabot? Musukol ka sa mga tinugyanan sa balaod? Sokol mo lang. Sa makaon na lang ko na mo god. Tagsarap itaw kinabuhi sa tao. Nihilak ka man god. Wa pa man mauli si Dokyo din hinunoy. Oy! Kung asa ka to paingon akong amigong tunay? Asa ka abay dokyo na ko? Oy, unsa? Mutotoy ka na ko? Nga! Ay! Wa naman tao ni gatas ning akong totoy. Ay! Dokyo di totoy! Dokyo! Totyo! As! Unsa pagtuon nimo nako ha? Magduwaan og tong S kay na totyo ka? Tuara! Tuwan! Ano katuwaron man ko nima? Asos! Di ka na! Oo. Anong nihilak oy? Ngano kalalat? Magunsa naman lang niya ako, Bacon, mamatay ka. Oh. Unsa? Ingon magod ka nga musukol ka sa mga tinugyanan sa balaod, kinili ka magpadakop ka buhi. Unyag mamatay ka, mabiyon akong sa'yo. Hala no. Wa pa gani ta makasal, byuda agad. Advance kang mag-isip ha. Bogart, tunong na sa imong pagminal dito, oy. Mas may pang magminiyo na lang ta. Usa? Total, makabuhi naman ko nimo ba? Unya na anak ko'y kaugalingong bay. Unya, kusog man kay halin sa akong bingka. Magminyo na lang ta, Bogart. Mapana sa kong bokabularyo ng minyo-minyo lalat. Unya nagmatagbaw na ko sa kong pagkaulitaw. Bogart. Binoon, bi? Unsa man?
anghelin sa imong bingka. Kay mo ato kog tigbakay karon. Kung sa bugard? Automatic ayon! Ay, asam to pa ingon akong migo nga tunay ay? Asa kas ba'y dokyo? Nagilag ra ba itong nagpalayo? Oh, wala! Husto! Husto! Tuatos lasang! Dito sa may pangpang! Pagamatay ka to ako, amigo! Patay kang bata ka! Magdali ko! Magdali ko! Ni anasad ko sa kalasangan. Ug ni anasad ko niningilit nga pagpak. Mao kinindapita ang sumbunganan ko sa akong mga problema. Mao kinindapita ang Ayaw ba, Dokyo! abay Pagamatay ba? abay nunoy. Maluwi ka! Ayaw yung taon ba yun? Ayaw pagambang sa lasang! Ang lasang! Pang bay! Ayaw bay! Ayaw! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!